Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayod ba ka sa mga responsibilidad o sa sweldo sa usa ka kongresista? Ang mga kongresista kay mas naila sa tawag na congressman o congresswoman. Ang kasagarang sweldo sa usa ka kongresista kay naa sa salary grade 31 nga mokantidad og 273 hangtod 312,000 kada bulan sa tuig 2022. Ang sweldo sa House Speaker o leader sa mga kongresista kay naa sa salary grade 32 nga mokabat sa 353 ngadto sa 374,000 matag bulan sa tuig 2022. Kinahanglan nga 25 anyos pataas ang usa ka kongresista ug nagpuyo sulod sa congressional district nga gusto niyang irepresentar labing menos usa ka tuig sa dili pang eleksyon. Ang mga kongresista apil sa House of Representatives kauban ang mga representante sa party list. Ang House of Representatives kay naglangkob sa 250 ka mga miyembro sumala sa atong konstitusyon. Ang House of Representatives kauban ang Senado mao ang naglangkob sa Kongreso sa Pilipinas. Isip mga sakop sa legislative branch, ang ilang mandato mao ang paghimo og balaod. Maghimo usab sila og nasudnong budget nga nagplano unsaon paggamit sa gobyerno ang kaban ng bayan. Isip representante sa usa ka sektor, aduna siya'y katungdanan sa pagkonsiderar sa kayuhan ug interes sa sektor nga iyang girepresentahan sa paghimo o pagpasa sa mga balaod. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa kongresista sa inyong lugar? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kapaguhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideapage.com.